Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa Reliyong PBCM, kami magadapit sa pagmatik sa kandat ng tulumanon. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Magarayo, magapanghinaot nga nakapagpaluno na kamustag sa tagsan nyo ka mga lingkuranan o banasab sa tagsa ka mga reduces sa sa ingon yana. May inyong magamit higa na karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga atong pagatunan karon. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon nga man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi sa Power Radio Villanueva, Kaboses Power Radio Villanueva. Sugod kita alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O kining atong programa karon hook up ni karon. Mabati ni dito dapit sa Kidapawan City sa Ronda FM Teleradyo 106.1 sa Kidapawan City. Mabati ta karon dito hook up o sa nagkalain-lain nga mga dapit diha sa Cotabato nga maabot sa istasyonan sa Radyo FM Teleradyo na sa Kidapawan. O nagapasalamat usab kita sa tanan nga mga kaigsuonan diha og sa mga bag-ong mga membro nga bisan pa sa kabag-o nila nga na membro. Naningkamot sila nga adunay programa diya sa Cotabato aron nga mabati usab ang pagbantayog nato sa maayong balita bahin sa Espiritu Santo. O kining programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati usab sa Balingasag, Waikurat Radio FM magsugod alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion og sa Radyo Ultra mabati usab magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon og sa Teleradyo RPN mabati magsugod sa alas 12 sa udto mulungtad hangtod sa alauna sa kapunon. Og ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati sa 27 ka mga radio station di na naa ang programa sa PBCM sa PBCM sa og nining higayon na karon uban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PBCM. Ug usab kini yung halagad sa kahanginan Brother Richard Impiyad nga magtuon kaninyo sa kamatuoran haron may makapatod kanato ngadto sa kaluwasan sa usa ka tao ug magpaila pa upang mga ministro. Kumusta kaninyong mga kahigalaan ug mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron ang ihatod ya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug kaigsuunan kini sabi ninyong alagad sa kahanginan Brother Robert Jan Maturan Impidad nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon ug paghatod kaninyo sa kamatuoran ug magpaila pang ubang ministro. Kamusta kaninyo mga kailaan o pagisunan kinisab si Brother Rumi Rama Kamos katabayayong sab karon sa pagkatug kaninyo sa kamaturan aron padangat kanato sa kaluwasan ug karon magpaila pa ang uban pang mga ministro. Kamusta usab kaninyo mga kaigalan ug kaigsunan kani usab inyong alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera mo isa magiguban kaninyo nining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon magpaila pang isa pa ka ministro. Kumusta kaninyo magalan ug magigsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisril Macarayo nga mga usama makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Ini karong higayon na mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagahisgutan karon ang kabahin mahitungod sa tulo ka dagkong panahon. Ngano nga aduna may pagpangimatod sa PBCM nga adunay pagbahin sa tulo ka panahon sa Amahan, panahon sa Anak ug panahon sa Espiritu Santo. Nganong kini atong pagatun-an. Unang hugna po ni diya sa dapit sa Kidapawan tungod kay bisan ni ata sa Villanueva karon nga nagprogram sa Kaboses Power Radio. Mabati kita karon diha dapit sa Cotabato o gingon man diya sa Kidapawan City
ang atong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi busa alang sa mga karon pa makapaminaw sa programa namo bisan pa sa YouTube o gingon man sa Facebook nga maglantaw o gingon man diya sa dapit sa Kidapawan ug kutob sa maabot diya sa radyo sa Ronda FM sa Kidapawan nga mabati nila ngano nga anaa ang PBCM ug ngano nga sa sistema namo anaa man ang stand namo sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Kung nganong naingon ana tungod kay sa Biblia adunay tutulo nga gihisgutan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Richard? Ato lang basahon din sa Mateo 28, Kapitulo 28, versikulo 19, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Busa panlakaw kamo, o himuan ninyo ang mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila, og sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay tulo, Amahan, Anak ug ingon man Espiritu Santo. Karon Brad Israel, susiyon ta ang pangalan sa dapit sa Amahan. May ngalan ba ang Amahan? May ngalan Brad Makarayo. Ug ang ngalan sa amahan mao si Yuba Brad Makarayo. Atong basahon ris nakasulat sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 8 gingon sa pagpahayag matud pa ni propeta Isaias gingon, apan karon o Yuba ikaw maong among amahan, kami yuta nga kulon ug ikaw maong among magkukulon ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Sa nakasulat sa balaang kasulatan duna diay ngalan ang Amahan. Ang ngalan sa Amahan Jehova. Susiyon nato. Kung may ngalan man ang Amahan nga mao ang Jehova, nganong nakasulti si propeta Isaias nga ang ngalan sa Amahan Jehova? Tungod kay ang Amahan mismo nga si Jehova mao'y nag-angkon nga kanang Jehova iya nang ngalan. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang prueba niya na Brad Makarayo at basahon karon din siyang kasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 42 bersikulo 8. Ako mao si Jehova, kini mao ang akong ngalan ug ang akong himaya dili na ako ihatag sa uban ni ang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Busa sa nakasulat sa Biblia nga niangkon ang Amahan nga ang kanang Jehova iya nang ngalan. Karon susiyon ta sa Biblia Brad Lloyd. Duna bay titulo ang Amahan nga mao si Jehova? Aduna gid Brad Makarayo. Mao kani ang titulo, mao ang bato. Ano ang prueba Brad Makarayo? Basa na to ang Salmo kapitulo 18 bersikulo 2. Giingon sa pagpahayag. Si Jehova mao ang akong bato, ug ang akong kuta, ug ang akong manduluwas. Dios ko, akong bato nga kanimo mudangop ako. Taming ko ug ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong kataas nga tore. Sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga ang ngalan sa Amahan Jehova ang iyang titulo bato. O nasusi na nato ang dapit sa Amahan kanang gisgutan sa Mateo 28:19 nga giingon sa atong Hesus Kristo, busa panglakaw kamo ug himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan uno na mao to si Jehova ang iyang titulo bato. Nasusi nato. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang dapit sa Anak mo ay wala pa nato masusi ug ang dapit sa Espiritu Santo. Gisusi namo pag-una ang dapit sa Amahan. Duna di ay siya'y pangalan. Ang iyang ngalan Jehova og ang iyang titulo bato sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Adtuan naman nato ang dapit sa Anak. Duna bay ngalan ang Anak Brad Jan kung atong susyon ang Biblia? Aduna gid Brad Makarayo. Ug ato ra basahon diri sa mga taga Roma kapitulo 1 bersikulo 4. Ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan, pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Si Hesukristo nga atong Ginoo. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang ngalan sa anak Hesukristo sa atong nabasa sa Biblia. Doon na ngalan ng anak. Ang iyang ngalan sa nabasa sa Biblia, Hesukristo sa atong nabasa. Karon, kung doon na may titulo, ang Amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova, ang titulo sa Amahan nga mao si Jehova, bato. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang anak. May titulo ba usab ang anak nga mao ang atong Ginoong Kristo Brad Jiggy? Aduna gyud kanay siya titulo Brad Makarayo. Ato lang basahon sa mga taga Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis ug ang mga propeta nga
nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. So tinuod gyud Brad Makarayo nga aduna gid titulo ang ato ang Ginoong Jesucristo nga mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa, ang atong Ginoong Kristo batos pamagang. Pila na kangalan? Ngalan nga Jehova, nga mao ang amahan. Ngalan nga Jesucristo. Og ang amahan nga mao si Jehova, ang iyang titulo, bato, og ang atong Ginoong Kristo nga mao ang anak, sa atong nabasa sa Biblia, bato sa pamagang. O kana ang atong nasusi. Adtuan naman po nato ang dapit sa Espiritu Santo. Nasusita naman nga dunay pangalan ang amahan nga mao si Jehova. Ang iyang titulo bato. Nasusi nato ang anak, ang iyang ngalan, Jesucristo, ug ang iyang titulo, bato sa pamagang. Sa Mateo 28:19, giingon na didto sa atong Jesucristo sa iyang mga tinunan, busa panglakaw kamo gimuan ninyo matinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa amahan. Uno, sa anak o sa Espiritu Santo. Dunay gisgutan nga Espiritu Santo. Sa pagtagna, duna pa ba'y laing bato? Gawas sa bato nga mao si Jehova o gawas sa bato sa pamagang nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, bato sa pamagang? Ang tubag aduna pa. Og sa pagpahayag sa atong pagabasaw na kana para kanamo nga mga ministro sa PBCM usa ka tagna. Og ang lain na pod nga bato nga dili bato nga mao si Jehova, dili bato sa pamag-ang nga mao si Kristo. Naa na po'y laing gisgutan nga bato nga puti. Og diya sa bato nga puti nakasulat na sab ang gitawag og bag-ong pangalan. Unsay prueba ni ana Brad Richard? Naagi din ni sulat Brad Makarayo dinhi nga ilhanan nga bato nga puti. Og ato lang basahon dinhi sa pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17. Ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Og adunay dulunghog kinahanglan magpatalinghog ngadto sa sulti sa espiritu sa mga iglesia. Og ang mga padaogon paghahatagan kog usa ka mana nga tinaguan og paghahatagan ko siya og usa ka gamayng batong puti nga sinulatan sa usa ka bag-ong ngalan nga di masabot ni bisan kinsa kaniya gawas nga may magadawat nini. Busa sa nakasulat sa Biblia gitin-aw ang adunay igdulongog kinahanglan magpatalinghog sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga badaogon pagatagan ko sa mana nga tinaguan o paghahatagan ko og usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan ug usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga mo'y nagadawat ini. Pila na ka bato ato nasusi? Bato nga mao si Jehova nga mao ang amahan, bato sa pamag-ang nga mao si Jesucristo nga mao ang anak. Bato nga puti diin nakasulat ang bag-ong ngalan. Tulo lang ang gisgutan sa Mateo 28:19. Busa para kanamo nga mga ministro sa PBC. Ang katumanan ni anang gisgutan nga bato nga puti titulo kana sa Espiritu Santo. O kung doon na may bag-ong ngalan, tungod kay doon na ngalan nga nasulat sa Biblia, unang-una ang Jehova nga maong amahan, ikaduha naman ang ngalan nga Jesucristo, diin maoy ngalan sa anak. O kung doon na may bag-ong ngalan, kana nagtumbok og nagpasabot para kanamo. Ngalan kana sa katumanan sa Espiritu Santo. Ang bag-ong pangalan. O sa amo, sa pagtulon ang PBCM, ang katumanan sa bag-ong pangalan para kanamo. Walay ko kaulaw natuman sa amo magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga para kanamo siya ang katumanan sa Espiritu Santo. O mao'y hinungdan sa tanan nga naminaw karon sa Kidapawan City. Kutob sa maabot sa maong istasyonan sa radyo Ronda FM diya sa Kidapawan. Kutob sa nakabati sa programa karon. Ingon ani nga sistema walay ko kaulaw para kanamo. Ang katumanan maong amang magtutudlo Divine Master Tomas D. Sr. ang katumanan sa bagong ngalan. Ingon ni ana ang nakasulat sa Biblia. Ang katumanan sa tagna nga among gibasa. O unya ni ana nga bahin katungod man na sa mga ministro sa PBC. Tungod kay gilatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, sa Article 3 ug Section 4 ug Section 5, gitagaan tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Doon na kay libertad pagpili unsang baruganan nga imong pasakupan.
Duna kay libertad o kagawasan sa pagpadayag sa imong gituhan o baruganan. Mao man gani nga nakamugna og programa diri sa Kidapawan tungod kay adunay daghang mga nangakabig sa dapit sa Cotabato nga mga nagpasakop sa pagtulon ang PBCM nga mga bag-ong mga membro nga sila naminaw karon og sila naningkamot aron makaprogram ta diri dapit sa Kidapawan. Kamo nga nakabati sa among programa karon. Hook up man bisan ni ami sa Villanueva nga nagprogram sa Kabusis Power Radio pero hook up ni diha dapit sa Kidapawan umabati diha sa Cotabato. Ingon ni ana ang sistema nga stand sa pagtulon ang PBCM. Diha namo gipasukad ngano nga sa among pagtuo sa pagtudlo ni Master diri kanamo nga mga ministro sa PBCM ang panahon na bahin sa tutulo og para kanamo dagkong kapanahunan. Nganong dagkong kapanahunan? Tutulo ka mga dagkong panahon. Tungod kay unang-una ang amahan. Doon na siya'y mga katawhan din siya ang nagtukod. Pag-abot naman po sa atong Jesucristo may katawhan po nga iyang gitukod. O pag-abot po sa dapit sa Espiritu Santo, sa panahon sa atong Jesucristo, gitagna na nga dunay mag-alagad diya sa Espiritu Santo nga ang trabaho, ang stand nila kung sila muwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Puribahan nato sa nakasulat sa Biblia. Din sa unang panahon, ato sang susiyon yun ang una nga panahon, nga kung unsang unang panahon, mao ang panahon sa amahan nga mao ang atong Ginoong Hiyuba nga ang iyang titulo bato ug ang mga katawhan sa Dios sa unang panahon dili mga tinun-an sa atong Jesucristo kundili mao kadtong mga katawhan nga gitukod sa atong Ginoong Hiyuba. Kinsa sila? Mao ang katawhan nga Israel nga si Jehova mismo mo'y nagtukod parang mahimong iyang katawhan. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Niyang puriba na Brad Makarayo nga gitukod gud niyo ba ang katawhang Israel. Niya atong basahon diri sa kaduang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 gingon, ug ako magpili og dapit alang sa kong katawhan nga Israel ug magapahimutang kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit ug dili mabalhin ni magsakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdad. Ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw yuba mahimong ilang Dios. Tin-aw sa gibasa nga nakasulat sa Biblia, mga kahigalaan nga karon pa nagsunod sa programa namo o nakabati sa programa namo sa Kidapawan City nga naminaw karon sa Ronda FM og niining higayuna og labi sa mga naglantaw sa Facebook og sa YouTube nga maglantaw og naminaw karon sa programa nato diri sa Kabusis Power Radio Villanueva. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, tin-aw nga adunay katawhan nga gitukod ni Jehova aron mahimong katawhan niya. Siya ang nagpili sa dapit og katong mga tawhana gitawag og Israel nga mga katawhan aron mahimong katawhan sa atong Ginoong Jehova gitukod niya og ang mga katawhang Israel mao ang ilang gialagaran o Dios nga ilang gila mao ang atong Ginoong Jehova ug si Jehova Dios sa katawhang Israel sa atong nabasa sa Biblia. Ug kanang Israel mao kana ang opisyal nga pangalan sa katawhan sa Dios nga gitukod sa unang kapanahunan. Wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. May prueba ba kita ni anak Brad Rome? Aduna gyud Brad Makarayo. Ang priba niya natong basahon dinhi sa nakasulat sa unang hari sa iyang kapitulo 18 bersikulo 31. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa ang ngalan sa katawhan sa Dios sa unang panahon nga gitukod sa atong Ginoong Jehova nga mao ang amahan nga ang iyang titulo bato sa atong nabasa sa Biblia. Ang opisyal nga pangalan sa katawhan sa Dios sa unang panahon Israel. Og ang atong Ginoong Jehova mismo maoy nagtukod kanila aron mahimong iyang katawhan og si Jehova mahimong ilang Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Munay among giingon
ang matag panahon nga pagpangalagad na bahin sa tutulo. Para ka namo, pagtudlo ni Master, tulo kadagkong kapanahunan. Diin tulo kadagkong kapanahunan sa pagpangalagad sa mga tao. Nganong gitun-an namo kini karon mga kahigalaan. Klaro nga bisan pa ang ato mga lulo ug mga lulo sa atong lulo wala kasapon sa panahon sa mga katawhang Israel diin gitukod sa atong Ginoong Jehova. Wa man gani ta kasapon sa panahon sa atong Jesucristo bisan pa ang mga lulo sa atong lulo. Busa sa nakasulat sa Biblia, importante para mahibaw-an sa tao nining panahon na karon. Asa ang sibo nga pagpangalagad lab nga maoy makahatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Kanara ang among buot nga ipaabot. Karon nga pinaagi niini nga tema among maipadayag kung asa ang husto nga pagpangalagad niining atong kapanahonan karon. Sa unang panahon ang mga alagad sa Dios, sila mao ang mga katawhan, ang Israel. Ug ang ilang buluhaton sa unang panahon, dili kay kutobras pagtukod ni Jehova sa iyang katawhan nga Israel, kundili gitukod sila para mahimong iyang katawhan, ug ang nagtukod kanila nga mao si Jehova, mahimong ilang Dios, ug ang ilang trabaho o misyon mao ang pagsangyaw o pagwali sa ngalan sa gialagaran nila nga Dios nga mao ang atong Ginoong Jehova, Dios nga Amahan, diin ang iyang titulo bato og sa ilang pagwali, sa ilang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova kalakip na nga ilang gimantala o gipadayag sa ilang pagmantala ang titulo sa atong Ginoong Jehova nga bato. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basta na ito nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3, lapos tangad sa 4, gingon ka na sa pagpahayag. Kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, pagadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat, hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang ila daeng trabaho sa mga katawhang Israel, dili ang ilang gimantala ang atong Ginoong Hesukristo ug ang titulo sa atong Ginoong Hesukristo nga bato sa pamag-ang. Ang gimantala nila ang Jehova nga mao katong Amahan ug sa ilang pagmantala kalakip na ang iyang titulo nga bato. Tinaw sa gibasa ni Brad Lloyd nga kauban nga ministro nga ang atong Ginoong Jehova matod pa ni Moises kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man. Kinsay gipasabot? Mao ang atong Ginoong Jehova, ang Amahan. O gimantala nila ang ngalan sa Amahan nga Jehova, kalakip na ang iyang titulo nga bato. O, mo nang among giingon, tulo kadagkong panahon nga pagpangalagad. Gisusi nato ang unang pagpangalagad. Mao katong pagpangalagad sa mga katawhang Israel. O ang nagtukod kanila para makapangalagad ang Israel ngadto sa atong Ginoong Jehova, gitukod sila sa atong Ginoong Jehova. Nagmantala dayon ang mga katawhan nga gitukod nga mao Israel sa Dios nga nagtukod kanila o ilang giila nga Dios nga mao atong Ginoong Jehova. Kalakip ang iyang titulo. O na. So sa ato pa motoy unang hugna sa panahon nagpamatuod sila sa ilang pagpangalagad sa Amahan nga mao si Jehova o gipaila nila ang bato nga mao si Jehova. Wala nila ipaila. Ang dapit sa atong Ginoong Kristo ngano man wala pa moabot ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Pero ngano man nga naingon ana sistema tungod kay sila ang makatawhag Israel ang naa sa panahon sa atong Ginoong Jehova. Buti pasabot ang mga nangalagad sa atong Ginoong Kristo wala pa makasapon sa panahon din gitukod sa atong Ginoong Jehova ang iyang katawhang Israel. Ingon niya na ang sistema. Now sa unsang paagi, milutaw man ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang panahon sa anak, diin, kinsay nagsulat sa Roma 1:4, nga ang ngalan sa anak, Hesukristo, o si Apostol Pablo. Kinsay nagsulti, nga ang titulo sa anak, maong batos pamagang, o si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ba, nakasapon, sa panahon din gitukod ang Israel? Ang tubag, wala. Busa, sila lang ang nagpadayag ni anak. Ngano nga kana na paidayag ni Apostol nga si Pablo o gipahayag ni Apostol Pablo tungod kay ang buluhaton o misyon
sa mga katawhang Israel sa pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Gihatagag kinutuban o utlanan sa atong Ginoong Jehova. Giyon sa paghatag kinutuban ang ilang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova, gitudlo o gipailan nila ang ngalan sa atong Ginoong Jehova. Matud pa ni Jehova, dili maigpapadayon. Kinsay nagbuot o kinsay nagsulti, si Jehova. Mga kahigalaan nga karon pa nakadungog sa among programa. Og kamo karon pa naka-open sa inyong radio, din inyong gidayal ang Ronda FM dinhi sa Kidapawan. Nga nagsunod niini nga istasyonan. Sa sistema nato, dili kami mao ang nagpahayag unang-una ana. Ikaduha lang mi o ikatulo lang gani. Ngano man, tungod kay unang-una ang nagpahayag dining among basahon. Si Jehova mo'y nagbuhat niini ang amahan mismo. Ug ang nagsulat ang alagad sa atong Ginoong Jehova mismo. Kinsa nga alagad? Ang propeta nga si Jeremias. Mao'y nagsulat nga ang pagpaila o pagtudlo sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Nga maotong pagmantala nila, maotong ilang pagpaila sa ngalang Jehova, gitagaag kinutuban. Base sa gihimong tugon sa atong Ginoong Jehova o kana ang gitamdan o gisunod sa mga ministro sa PBCM nga tugon sa atong Ginoong Jehova. Unsay prueba ni ana? Bride John. Ang prueba ni anak Brad Macarayo ato ron basahon dire sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 32. Ug sila dili na Kama gayud 32 sa bersikulo 31, kama 34. Sa kapitulo 31, bersikulo 31, kama 34. Sige. aniya karon ang mga adlaw mo abot na nagaingon si Yuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug sa uban sa balay sa Huda. Sa nabasa mo 31, Brad John, dunay bag-ong tugon nga gihimo ang atong Ginoong Jehova. Unsa mang tugon nga gihimo sa atong Ginoong Jehova, giun sa pagtugon sa atong Ginoong Jehova. Ato rang basahon sa kapitulo 34. Sa bersikulo 34, Oh. sa kapitulo 31. Sige. Ug sila dili na gayon magtudlo nga tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Yuba kay silang tanan nga nagkaila kanako gikan sa labing diutay kanila ngadto sa labing dako kanila nga nagaingon si Yuba. Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayud sila hinumdumon ko ang ilang sala. Busa sa nakasulat sa Biblia, sa 31, tinaw, dunay bag-ong tugon nga gihimo ang atong Ginoong Jehova. Unsang tuguna sa 34, ug sila, nanaw, dili na gayud magtudlo. Dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa katao. Unsa man? Sa iyang igsuon, sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Di ka nang pagtudlo, mao man ang pagmantala. Mao man na ang sistema. O sa gibuhat nila ni Moises, gimantala ang ngalan sa atong Ginoong Jehova. Gitudlo ang ngalan sa atong Ginoong Jehova aron nga ang mga tao makaila nga ang alagaran mao ang atong Ginoong Jehova. Sa unang panahon, sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nay rason ngano nga sa pagbahin namo dunay tulo ka dagkong panahon. Panahon nga pagpangalagad sa atong Ginoong Jehova nga ang nangalagad Israel. Lamang dunay kinutuban ng ilang buluhaton na misyon sa pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Kinsay nagbuot, mao ang atong Ginoong Jehova. Pugson man namo ang among kaugalingon. Butang tapananglitan. Ipadayon namo ang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Dili mo tugot ang balaang kasulatan. Kung atong sundon tungod kay si Jehova mismo, mao may nagbuot nga ang amahan mismo mao'y naghimog tugon nga dili na itudlo ang iyang ngalan. Si kinsa man ang mga ministro sa PBCM nga magpadayon sa buluhaton sa pagmantala sa atong Ginoong Jehova. Ingon ana ra. Walay kalabtanan ang pagtudlo ra sa ngalan sa atong Ginoong Jehova ang gipasabot nga gitagaag kinutuban. Pero ang pag-ila sa atong Ginoong Jehova padayon
ang sistema nga nga siya ang amahan o Dios ang atong Ginoong Jehova, 10:17 Deuteronomio, Dios. Pero ang buluhaton lamang ni ana mao ang gitawag og ang sistema sa atong Ginoong sa amahan nga siya mismo mo'y nagbuot nga dili na itudlo ang iyang ngalan sa atong nabasa sa Biblia. Ingon ni ana mao to ang kasaysayan sa unang hugna sa pagpangalaga sa mga katauhan sa Dios. Kinsa sila? Israel ang ilang buluhaton pagmantala sa atong Ginoong Jehova. Ang dakong pangutana kinira, ngano nga gitagaag kinutuban sa atong Ginoong Jehova ang pagwali sa iyang pangalan o sa iyang ngalan? Ang balaang rason para mailusot o paghatag udlot sanan sa ikaduhang hugna na pod nga panahon sa pagpangalagan nga duna na po'y lain nga gibuo o tukoron ang Dios nga mga katawhan ug walay lain ang gitukod na sab nga katawhan mao na sab ang gitawag ug iglesia din ang nagtukod na pud ni ana mao na sab ang atong Ginoong Hesukristo. Duna ba'y prueba sa Biblia nga duna na po'y lain nga gitukod na sab unya ang nagtukod mao ang atong Ginoong Hesukristo. Brad Jiggy, Aduna gid kana Brad Makarayo. Ato lang basahon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Ug sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog ni kaniya. unsay gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Jiggy? Mao kana ang iglesia Brad Makarayo. Nagtukod na sab ang atong Ginoong Hesukristo og iglesia. Diin ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Siyempre, siya ang nagtukod ay si Kristo ang ulo. Ang gitukod niyang iglesia gitawag og lawas. Naabag yun sa Biblia, Brad Richard, nga ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo gitawag og lawas og si Kristo ang ulo ni ana. O naagid Brad Makarayo. Atong mabasa sa taga Kolosas 1 kapitulo 1 bersikulo 18 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan nga panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang sa siya mahimog kinalabuan sa tanan. Busa sa nakasulat sa Biblia. Giingon nga gibasa ni Brad Richard, siya, si Kristo ang gipasabot. Mao ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia. Ay, kinsay nagtukod sa iglesia? Ang atong Ginoong Hesukristo. O, nanapoy gitukod ang atong Hesukristo, ha? Kinsa ang Hesukristo? Mao ang anak. Ang iyang titulo, bato sa pamagang. Ang iyang gitukod, ang iyang gibuhat, nagtukod siya og iglesia. Og ang iglesia ang iyang gitukod, gitawag og lawas. Og si Kristo, gumikan kay siya ay nagtukod, ang Kristo naman nga magtutukod sa iglesia ay gitawag og ulo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Brad Jiggy, unsa man ang gipasabot ni ining lawas nga mao ang iglesia nga ang ulo mao si Kristo? Unsa ning lawas nga mao iglesia? Brad Jiggy, Mao kana ang tao Brad Makarayo nga gipasabot sa Biblia. sa ato pa mga tao ang gipasabot nga lawas Oo Brad nga Makarayo. mao iglesia. O ato lang ug ang pruiba niya na Brad Makarayo ato lang basahon ang unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Nga kung kinsa kini sila mao kini ang mga miyembro sa atong Ginoong Hesukristo Brad Makarayo. Ug ato lang basahon ang Holy Bible sa maora gihapon nga sita sa 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Now ye are the body of Christ and members in particular. So tin-aw Brad Makarayo no nga kung unsa tong maong lawas nga ang ulo si Hesukristo, mao kana ang mga tao Brad Makarayo nga kung kinsa kini sila mao kini ang mga miyembro sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mga membro di ay sa atong Ginoong Hesukristo ang gitawag bahin sa lawas nga mao ang iglesia. Din ang nagtukod ang atong Ginoong Hesukristo. Kita nato sa unang panahon ang mga taong gitukod mao ang Israel. Ang magtutukod ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Jehova. Pag-abot naman sa atong Ginoong Hesukristo, nagtukod na sab siya. Og unsa man? Iglesia. Diin ang iglesia giingog lawas
ug ang lawas nga maong iglesia mga tao ug kinsa sila. Sa giingon ni Brad Ziggy, sa gibasa niya, mao ang mga membro sa atong Ginoong Hesukristo. Iyon say opisyal. Anira. Ang katauhan nga gitukod ni Jehova sa unang panahon Israel, ang opisyal nga ngalan Israel sa karon unsay opisyal nga pangalan sa gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kung atong basahon nakasulat sa Biblia, Brad Rumi. Mao kana ang iglesia gyud ni Kristo, Brad Makarayo. Ug ang atong puriban niya na atong basahon dinhi siya nakasulat sa Roma, yung kapitulo 16, bersikulo 16. Pagpangamustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo. Busa gitawag na og opisyal nga ngalan Iglesia ni Kristo. O tanawa, pila na ka mga tao nga nangalagad sa Dios nga atong nasusi. Panahon sa pagpangalagad sa Israel nga ang gialagaran nila atong Ginoong Jehova. Panahon sa pagpangalagad sa iglesia nga mao tong gitukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo. O, duha na sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kinsay nagtukod sa iglesia? Ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Siya maoy nagtukod ang atong Ginoong Hesukristo. Kinsay nagtukod sa Israel? Si Jehova mismo. Ang nakasulat sa balaang kasulatan, ang Israel, ang ilang misyon nga pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova, kadtoy giatagag kinutuban para mailusot nga doon na napoy lain na sab nga pagpangalagad nga mautong mga katauhan nga nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo nga kinsa sila mga membro sa atong Ginoong Hesukristo gitawag sa opisyal nga ngalan Iglesia ni Kristo, dili na pod Israel. Sa opisyal nga ngalan Iglesia ni Kristo na. Ang pangutana, unsay purpose atong Ginoong Hesukristo nga sila gitukod sa atong Ginoong Hesukristo og unsay buluhaton o trabaho sa iglesia nga mao to mga katauhan sa atong Ginoong Hesukristo, mga membro sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ilang trabaho mao ang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael? Niyang puriban niya na Brad Makarayo, doon na gid sila isukod Brad Makarayo. Ang sukod nila Brad Makarayo, nga dili sila mulapas o ang ilang iwali, maura gid ang atong Ginoong Hesukristo. Niyang puriba atong basahon dos nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto 14 sa pagpahayag gingon. Apan kami dili magapasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon sa sukod nga paabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami igapaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga ang atong Ginoong Hesukristo maoy giwali sa mga katauhan sa atong Ginoong Hesukristo, sa mga membro sa atong Ginoong Hesukristo, sa mga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo. Tanawa. Kinsay nagpadayag nga ang titulo sa atong Ginoong Hesukristo nga maong anak batos pamagang? Si Apostol Pablo. Kinsay nagpadayag nga ang ngalan sa anak Hesukristo? Sa Roma 1:4 ang nagsulat si Pablo. O kaubanan niya nga nagpadayag ana iyang magkaubanan sa pagpangalaga diha kang Kristo mao tong mga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo. Sa kinatibuk-an tanan nga mga membro sa atong Ginoong Hesukristo nga mo pasabot og mo padayag og magtudlo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Siyempre, ang itudlo nila mao ang batos pamagang og mao ang Hesukristo nga mao ang anak sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sila maoy nagwali sa atong Ginoong Kristo. Nganong giingon niya sukod nga gibahin kanamo sa Dios nga di namo lapason matud pa ni Pablo. Tungod kay bot lang gipasabot ni Pablo ang gibahin kanila sa ilang pagpangalagad pagwali ra sa anak nga mong atong Ginoong Kristo. Wala sila'y kalabtanan sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Ngano man tungod kay trabaho to sa mga katawhang Israel. Sa unang pagpangalagad sa unang panahon nga ang gialagaran mao si Jehova. Sa diyang giatagan og kinutuban para mailusot ang tagaan na pugbahin nga pagpangalagad o trabaho nila nga pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, nganong
basig dunay mo abot nga tagsa-tagsa ka pangutana, sa tagsa-tagsa ka mga hunahuna o pangisipan sa mga nagsunod sa atong programa karon. Ubag upang nakabati sa atong programa. Ngano nga nagdoktrina mo og tulo kadagkong panahon? Ang tubag. Tungod kay duna pa may Espiritu Santo nga gihisgutan. Ang Biblia ang atong sundon og atong tan-awon. Diha ra ba takutob sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo? Wala na ba pailain nga gihisgutan nga maayong balita wali diha sa Biblia? Ang tubag aduna pa. Ngano man tungod kay ang pagwali sa mga apostoles sa ngalan sa atong Ginoong Kristo sa samang pagkaagi nga ang atong Ginoong Jehova naghimo og tugon nga dili na itudlo ang iyang ngalan, mao gihapon ang atong Ginoong Hesukristo. Ay basahon sa nako. Sampol, kung si Pablo magsulat, kinsay nagsugo niya? Ay walay lain, mao ang Ginoo. Unsay prueba niya na? Basahon ko sa ang Biblia. Unang Korinto 14:37, matod pa ni apostol nga si Pablo. Patalinghugan ninyo mga nagsunod sa among programa o bag-o pang nakabati sa among programa. Giingon sa pagpahayag, kung adunay maghuna-huna nga siya sa atong nabasa sa Biblia, nga siya may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo maoy usa ka sugo sa Ginoo sa nabasa sa Biblia. Tinaw mga kahigalaan. Unsa ang gisulti ni Pablo? Gisugo siya sa Ginoo nga isulat ang iyang mga sulat. Kinsang Ginoo nga nagsugo niya? Sa Juan kapitulo 13, versikulo 13, giingon, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo og husto kamo kay mauman kana ako. Matinaw sa gibasa sa Biblia. Ang Ginoo nga nagsugo ni Pablo nga isulat ang iyang mga sulat, mao ang atong Ginoong Kristo. Sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo nga gisulat ni Pablo ang dakong pangutana. Padayon ba ang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo? Kini ang tubag ni apostol nga si Pablo. Dinhi sa iyang sulat sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 9 hangtod sa 10, ang basahon nako maayong balita nga Biblia. Usa ka hiligaynon nga Biblia. Basahon ta. Kay ang aton mga hiyas sa paghibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Sa gibasa naton sa sulat ni apostol nga si Pablo, siling ni apostol Pablo, ang ila nga paghibalo kag pagwali sang pulong sa Dios indi himpit. Ang ginsiling ni Pablo nga hindi himpit ang pagwali nila sang pulong sa Dios. Siling ni Pablo nga ang di himpit magataliwan. Ano bala ang siling ni Pablo ang gisiling ni Pablo nga indi himpit og magataliwan ang pulong, ang pagwali nila sang pulong sang Dios. Dinhi sa sulat ni apostol nga si Pablo sa Roma 10:17. Matod pa ni apostol nga si Pablo, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Ano ang ginsiling ni Pablo nga pagwali sang pulong sa Dios nga magataliwan? Suno ni apostol na si Pablo, siling niya nga amo ang pagwali nila sa aton Ginoong Hesukristo. Sa nabasa nato sa Biblia, tinaw nga si Pablo mismo mo'y nagsulti nga mawala ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili na kami nga mga ministro sa PBCM. Si Pablo na ang nagsiling. Sa ginbasa nato
sa Bibliang hiligay no, na hindi himpit ang pagwali sang pulong sa Dios. Ang pagwali sang pulong sa Dios, amo ang pagwali kay Kristo sa aton nabasa nga ginsiling ni apostol nga si Pablo. Oh. Busa kana ang hinungdan ngano nga kami ang stand na mo wala sa dapit sa atong Ginoong Kristo nga pagwali. Pero ingon ani ra nga sistema, wala man mi nagwali kang Hiyuba, wala man mi nagwali kang Kristo, pero sa pag-ilana mo kang Hiyuba, Dios gihapon. Sa pag-ilana mo sa anak nga mao si Kristo, Dios gihapon. Giila gihapon namo kana. Ang ato lamang nga dunay hingpit nga mupuli sa di himpit nga pagwali sa mga apostolis sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba kinira ang dakong pangutana? Unsa bang waliha ang mupuli sa wali nga Hesukristo kung mawala man? Sa gibasa nato sa Biblia, may mupuli ba nga wali na sa Brad Lloyd nga mupuli sa wali nga Hesukristo? Naagid Brad Macarayo. Ang mupuli ana Brad Macarayo mao ang wali nga Espiritu Santo. Ano ang prueba? Basahan nato di sa nakasulat sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Gingon kana sa pagbahayag. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Saway ko kaulaw Brad Macarayo, ang katumanan sa akong gibasa mao kita mga ministro sa PBCM. Pinganguluhan sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ingon wasab sa mga kauban niya mga ministro, sa mga misyonarya o misyonaryo, ingon wasab sa mga bagong mga membro. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tinaw nga dunay mga tawo nga nagwali sa Espiritu Santo mo na among giingon. Kami nga mga ministro sa PBCM dili mi magwali sa dapit sa Espiritu Santo walay nabasa. Mao man gani nga nag-ingon mi kaganiha nga ang unang panahon pagwali sa atong Ginoong Hiyuba gikat-off. Pagwali sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo nagsugo mismo ni Pablo nga isulat nga dili hingpit ang pagwali nila sa atong Ginoong Kristo ug mawala. Nagbase sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang gibasa ko iligay noon man. Bisan pagbasahon pa ang Cebuano sa maayong balita maog yun gihapon nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Giyon sa pagsulti, unang Korinto 13:9 kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan kun ang hingpit mo abot na katong dili hingpit mawala. Unsay gisulti ni Pablo sa gibasa nato sa Cebuano nga maayong balita Biblia nga maimprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa nabasa sa Biblia giingon nga ang ilang mensahe sa giingon dili hingpit og pulihan pa na sa hingpit og mawala ang ilang mensahe kay dili hingpit. Unsang matanga sa mensahe sulat ni Pablo sa Roma 10:17 busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe og ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Maayong balita Biblia. Busa mga kana ang prueba nga maoy hinungdan ngano nga stand na mo sa mga ministro sa PBCM. Walay ko kaulaw nga pagpadayag din kami mao ang katumanan nga nangalagad sa Espiritu Santo pinaagi sa pagwali sa balita sa Espiritu Santo. O gumikan kay kami ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo, kami mao ang may katungod o dunay responsibilidad sa pagpaila kung kinsa ang katumanan sa Espiritu Santo. Siyempre, manay giingon sa panultihon, kung dunay usa ka panimalay, ang labawng nasayod ni ana ang tag-iyara gyud sa panimalay. Kung unsay mga buta nga anaa sa sulod sa panimalay, ang dili tagbalay dili makahibalog unsa ang anaa gyud nga sulod o naa gyud sa kinitibuk ang balay. Ingon ana nga sistema. Kami sab gumikan kay kami man ang nagwali sa Espiritu Santo. So maunay hinungdan nga kami maoy magpadayag kung asa kami, asa ang dapit diin
gibahin nga mo'y among magamit nga anaa sa Biblia sa pagpamatuod namo sa Espiritu Santo. Pag pangutanon kami, nganong nagwali mo sa Espiritu Santo, among basahon ang unang Pedro 1:12. May mga tao nga nagwali, sa katumanan musugot man mog sa dili, katungod ninyo ang pagsupa, katungod po namo ang pagpadayag, katungod po namo ang pagangkon, din kami ang katumanan. O ingon ana nga sistema. So gumikan kay stand namo nas pagpamatuod sa Espiritu Santo, ang nagpamatuod sa anak nga mao si Jesucristo ug batos pamag-ang mga apostolis man, ang nagpamatuod sa bato nga mao si Hiuba, mga katauhan mang Israel. So ang amo pong katungod ang pagpadayag pod sa Espiritu Santong pagwali sa katumanan sa Espiritu Santo mo tong gibasa kaganihan ni Brother Richard Impidad, mao to ang gibasa niya nga bag-ong ngalan nga nakasulat sa batong puti. Og sa pagtudlo pagpailan namo sa way ko kaulaw, gumikan kay ang among stand pagwali sa Espiritu Santo, ang batong puti titulo sa Espiritu Santo. Oh, pila kamatang sa pagmantala. Gimantala ang ngalang Hiuba unang una, gikat off. Ikaduang panahon, giwali ang wali sa atong Ginoong Kristo ang ngalan. Kalakip iyang titulo. O, gikat off. Ikadua, doon na dayoy lain na pod nga gisgutan. Pagwali, wali nga Espiritu Santo. Og ang PBC mo'y katumanan nga nagwali sa Espiritu Santo. Sa unang panahon ang nagtukod sa Israel si Hiuba man. Ang nagtukod sa iglesia maong atong Ginoong Kristo sa pagwali pod sa mga ministro sa PBCM. Ang giilan namo nga katumanan sa Espiritu Santo mao po'y nagtukod sa pagtulon ang PBCM. Niadtong tuig kanos Brajigi gitukod ang pagtulon ang PBCM 1971. 1967 o niya ang pagrehistro na 1971. 1971. Sige, unsay prueba mo? Ang prueba niya na Brad Macarayo lang basahon ang Amended Articles of Incorporation and New Bylaws registered August 12, 1971. Securities and Exchange Commission number 45013. Ang numero sa pagrehistro sa Securities and Exchange Commission. Unsay katuyuan ni Master sa pagtukod sa relihiyong PBCM o sa pagtulon ang PBCM? Kay sa mga bag-o karon nga naminaw karon sa atong programa Brajigi, karon pa nakabati sa atong doktrina o sa atong pagwali, atong pabati kanila nga pagtulon ang PBCM usasab karehistrado sa gobyerno sa Pilipinas. Unsay katuyuan ni Master nganong gitukod ang PBCM? Ato lang mabasa diri sa bylaws sa page 5. Aniya karon atong basahon. And hereby declare, first, that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate and the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence, to relieve or minimize human sufferings, render medical or dental assistance to the needy and the sick. Sa tukpa, og nagpahayag una nga ang pangalan sa maong kapunungan mo ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, nga ang mga katuyuan sa pagtukod ni ining kapunungan mo ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. O busa sa mga nagsunod o karong pa nakabati sa among programa, ang PBCM dili ni nga kami nagpamatuod nga walay panugot sa gobyerno. Giparehistro ni Master ang pagtulon ang PBCM ni adtong tuig 1971. Og narehistro ang pagtulon ang PBCM under sa numero 45013 sa Securities and Exchange Commission niadtong August 12, 1971. Ingon ana nga sistema. So, kung dunay makaabot karon, kung ang inyong trabaho mauman ang pagwali sa Espiritu Santo, nganong giingon man nga pagsangyaw sa Kristohanong katilingban, mao bitaw nga gitawag ang PBCM, meaning sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries ang nabutang sa bylaws Association of Mercy Incorporated. O ingon ana nga sistema, sungano nga naingon ana sistema. Sunod namo nga programa sunod Domingo, inyong sundan tungod kay among ipadaya nganong ang PBCM gitawag man og Philippine Benevolent Christian nga ang stand namo na aman sa pagwali sa Espiritu Santo nganong gitawag pud mi og Philippine. Ingon ana nga sistema, so amo na nga dadon sa ire para nga inyong masundan
unsa di ay ang doktrina sa PBCM ug ngano nga ana ang PBCM ug unsay katuyuan ni Master aron o unsay katuyuan pod sa mga ministro nga iyang gitudloan sa pagwali o sa tanan sa kahibalo sa Biblia. Bungas pagtudlo ni Master para nga ikapadayag o ibantayog na mo dinhi sa kahanginan sa bisan asa nga radio station ang kaluwasan nga anaa sa Espiritu Santo. Nana nga sistema aron among ikapaabot nga aduna pay pagpangalagad na sab nga dili sa atong Ginoong Jehova o dili sa atong Ginoong Kristo kundi naana nga pagpangalagad sa Espiritu Santo. Kung giingon man bag-ong sinulatan og usa ka bag-ong ngalan ang batong puti sa pinadayag 2:17. Ang katumanan sa among pagpaila Divine Master Tomas Dino Sr. Ang pagpangalagad na sab giingon pog bag-ong pagpangalagad diha sa Espiritu na kung unsang matanga sa Espiritu, Espiritu Santo. Brad Jan, may pruiba ba kita niyan? Aduna gid Brad Makarayo ug atong pruibahan kana diri sa mga taga Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron sa mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sulatdaan. Ug ganang espiritu nga pahayag ani nga Biblia kay King James Version man eh. Ug atong basahon pod sa ang pulong sa Dios gitawag na kana og Espiritu Santo. Ug mao ra gyapon nga sitas Brad Makarayo sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ug atong pag-alagaran sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa patinaw nga giingon sa pagpahayag nga adunay bag-ong pagkinabuhi sa pag-alagad sa Espiritu dito sa King James Version ug dili sa karaang sinulat nga kalagdaan sa gibasa ni Brad Jan kaganiha ug dinhi naman nga adunay bag-ong bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Mao na ni ang bag-ong pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Bag-ong pangalan nga nakasulat sa batong puti sa tagna sa pinadayag 2:17. Og sa nakasulat sa Biblia dunay bag-ong pagpangalagad asa diha sa Espiritu Santo. Ay lisod pod og magwali mi sa kahanginan. Niabot og 27 o 28 ka mga radio station ang programa sa PBCM. Mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Sa nagkalain-laing dapit diri sa Visayas o Mindanao. Ngun ana nga sistema. So sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, lisod pod og magwali mi Espiritu Santo unya walay mabasa nga may magwali sa Espiritu Santo. Unya lisod pod nga magwali mi nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo nga way mabasa sa Biblia. Mao bitaw nga daghan o nakaprogram kita. O hook up ning programa namo karon diya dapit sa Kidapaw o sa Kidapawan sa mga naminaw karon diri sa Kidapawan. Sa programa namo kutob sa maabot diri dapit sa Cotabato ug sa Davao. Kini nga programa nga sistema bunga sa gitampot pagtampo-tampo sa mga bag-ong membro nga luyo sa ilang kabag-o pa sa pagka-membro. Naminaw man ni ang mga bagong membro karon diha sa Cotabato nga mao'y nagsuportar niini nga programa. Luyo sa ilang kabag-o pang na membro sa PBCM, naningkamot sila nga makaprogram ta dinhi dapit sa Kidapawan. Para nga mabati nila dugang pa ang unsa ba ang doktrina sa PBCM. Ug alang pod sa mga wala pod panahibalo ug unsa ang doktrina sa PBCM. Ingon ni ana nga sistema. So dunay pagpangalagad nga bag-o diya sa espiritu sa atong nabasa sa Biblia.
kung midawat man ang mga bag-ong membro sa pag-ampo sa PBCM, doon na ba'y pag-ampo diha sa Espiritu Santo, Brad Richard? Aduna Brad Makarayo, kinahanglan gid kita manag-ampo diha sa Espiritu Santo. Ug atong pagabasahon dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 inaingon sa pagpahayag sa Biblia. Apan mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaang uyamot nga tinuohan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa tinaw nga dunay pag-ampo sa Espiritu Santo. Alang sa mga bag-ong membro karon. Walay ko kaulaw nga sistema di ana. Kundo naman kita nga pag-ampo diya dapit sa Espiritu Santo sa pagpadayag. Diya sa iri nga ato ng mga dunay pag-ampo o nasakop ta sa PBCM. O niya naningkamot nga makaprogram. O na naipaidayag na nato nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo o doon na po'y pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Ingon ana ra nga sistema nga nakasulat sa Biblia, lisod pod nga ang PBCM mo dawat sa mga bag-o membro niya muhatag og pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Wala di mabasa sa nakasulat sa Biblia mo na dakong problema. Pero sa pagsulod nila sa PBCM, sa pagdawat sa pag-ampo naa sa Espiritu Santo, nakasulat sa balaang kasulatan. Kanara din kana nga pagpangalagad nasayod ang mga ministro sa PBCM nga ang pagpangalagad namo nagkahiusa kana ang amahan ug ang anak niya na unsay prueba ni ana Brad Gisrael. Niya Brad Makarayo nagkayusag ng amahan ug anak nga ang ilang gikasahan mao ang Espiritu Santo Brad Makarayo. Niatong basahon diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 yang putnot gingon sa pagpayag. Gingon, buot mahatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siyang bubugkos nato sa iyang ngalan arong mahiusa taniya, sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. O busa nagkahiusa ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Ug kay nagkahiusa man ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Ipang summarize na mo ang uban kay wala naman tayo oras. Iyon ani nga sistema. Nagkahiusa ang amahan ug ang anak sa pagpadala sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo kapuli sa atong Jesucristo sa Juan 14:26 sa ang pulong sa Dios. Busa nagkahiusa sila sa pagpadala sa Espiritu Santo. Og ang atong Jesucristo usasab sa nagpadala sa Espiritu Santo diya sa Juan 15 bersikulo 26 sa ang pulong sa Dios. Og sa nakasulat sa Biblia nag-ingon si Kristo, ang magadawat sa gipadala ni Kristo nagdawat kang Kristo og sa nagpadala ni Kristo nga mong amahan. Busa kung gidawat mo ang Espiritu Santo, gidawat po nimo ang anak o gidawat po nimo ang ang amahan. Buti pasabot kung nangalagad ka sa Espiritu Santo nagampo ka sa amara nga nangalagad ka sa amahan ug sa anak nga mao ang atong Jesucristo ug sa amahan nga mong atong Ginoong Hiyuba. Sa pagpangalagad sa amara nga anaa diha nga kana kabubuton sa amahan ug sa anak. Busa ingon ni ana bisan pang sentro sa among giwali dili ang atong Ginoong Hiyuba pero nasayod ang mga ministro sa PBCM nga sa among pagwali sa dapit sa Espiritu Santo kabubuton kana sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo kay ang amahan ug ang anak mao ang nagpadala sa Espiritu Santo diri sa kalibutan. Igo lamang kami nga nagtuman sa among bulaton isip kami mga alaga diha sa Espiritu Santo. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Wala naman kami oras. Gipanghinaot namo nga inyong sundan ang among programa. Kamo nga bag-o pang nakabati sa among programa. Aron inyo pang mabati ang mga doktrina sa PBCM. Ngano nga adunay PBCM ug unsay katuyuan. Niini nga pagtulon ang PBCM. Alang ba sa kalaglagan ug alang ba sa kaluwasan? Pero sa amua, sa among pagpangalagad ug pagwali para nga ang tao ikahatod namo sa husto nga pagpangalagad nga kabubuton sa amahan ug sa anak diha sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Roma 7:6. Wala nang kami oras mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Kami magapanghinaot nga inyong masabtan ang magamaturan nga among ipagpadangat diya kaninyo aron sa ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop sa pagtulon ang PBC. Maron sa ingon ni ana magkahiusa kita sa bag-ong pagpangalaga diha sa Espiritu Santo.
kini ug sa ngalan na lang sa among magtutudlo Divine Master Tomas Dino Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahanginan Ebanghelista Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug kiniusab si Brother Robert John Maturan ng Piedad. Ug kaniusab si Brother Lloyd Badera. O kiniusab si Brother Richard Impidad. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Jisrael Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May gabi ka na to.